Magtutudlo ako by James Lee C. Wenceslao. Region 7, Mandaue City Division, Basak Elementary School. Magtutudlo ako. Ako usa ka magtutudlo. Magtutudlo nga kaninyo mutudlo. Sa mga gusto ninyong makatunan, nga makaayo alang sa tanan. Sa panahon sa pandemya, nga wala nato damha. Pagtudlo o pagsuporta, mao ang akong giuna. Sa mga bata, ginikanan ug uban pa, anaa ako nakasuporta. Ako, ikaw, kitang tanan, nga nagpuyo dinhi sa kalibutan. Aduna kitay mga katungdanan. Pareho o lahi-lahi man, angayan nato nga hinumduman. Ang pagtinabangay ug ang kahiusahan.